Sugod December 16, Code White o Heightened Alert ang ipatuman sa Department of Health sa Central Visayas isip pagpangandam sa holiday season. Atong sayran sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? Sa di pa ang pagpatuman sa Code White Alert, DOH7 ang ipahimangno na sa publiko kalabot sa mga holiday-related health issues. Ipaubo sa Code White Alert aron masiguro ang kaandam sa tanang mga hospital, pribado o pampubliko man. Laki pa mga rural health sugod December 16 hangtod sa January 4. Pagpangandam sa pagtubag sa mga holiday-related health issues, sama na lang sa mga disgrasya. Hinungdan nga gilusad sa DOH ang kampanya sa Biya Healthy o ang pagsigurong sa kaluwasan diya sa pagbiyahe. Mao na atong paninguhaon nga always keep ourselves healthy, and second, keep our vehicles, if ever manggani, check always, no? I-monitor always nato so mo nang Biya Healthy. So i-check nato atong giingon nato blow bag set. Pinaka-importante yun atong kaugalingon nga kita ang nag-drive. Ing holiday season, taliwa sa mga parties, diin gawas sa kaon, anao sa bang inom sa mga ilimnong makahubog. Gipainom duman sa DOH7 nga siguroong wala nakainom ang magmaneho. O siguro usab ang kondisyon sa sakyanan o motor. Mato ni Dr. Shelby Blanco, Pangulo sa Health Emergency Management Services sa DOH7. Nga sa niaging tuig, sugod December 21 hangtod January 6, 166 ang kaso sa mga disgrasya nga holiday-related ang natala sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Samtang ning sayo pa lang nanawagan na ang DOH sa publiko nga likayan na ang paggamit og pabuto sa pagsaulog sa Pasko o sa pagsugat sa bag-ong tuig. Sa miaging tuig, nakatala ang DOH7 og 135 ka mga kaso sa nabuthan og pabuto atol sa Pasko o sa bag-ong tuig sa Central Visayas. 50% kini ang pagsaka itandi sa mga nabuthan ni adtong December 2023 hangtod na sa January 2024. Duha natala nga namatay nitong January 2025. To drive away the spirits, it's always a tradition sa Chinese, no? Dito man ta nakakuha sa idea, but again, there are always a safer nga alternative ways of merrymaking at the same time pagsaba-saba. So kaldero, turutot, among others, sinsilyo, kung dagantag natigom nga sinsilyo. We have also the TED, no? The tamang pagkain, ehersisyo, and of course, disiplina. So, mo na atong gingon na keep always in moderation at the same time, galaw-galaw din no, pag may time. Gipainumdum usab ang laing holiday-related health issues nga sagad musiaw ning Kapaskuhan, nga mao ang mga acute coronary syndrome illnesses. Nga mausab ang gipangandaman sa PhilHealth alang sa mga claims of benefits sa mga member. Sama na lang sa hypertension, pagtaas sa sugar ug ang pagtaas sa kolesterol. For these three kining illnesses na atay PhilHealth coverage na in case kanang ang mga pasyente kinahanglan i-admit og hospital. For diabetes mellitus na atay total coverage of 7,800 pesos. Tension uncontrolled na atay total package of 17,550 pesos. And for hypercholesterolemia, naatay total package of 12,870 pesos. Combat these illnesses is prevention. Mao ang pinaka-best good. So karon ang PhilHealth naaman may kanang programa among gitawag nga yakap, no, yaman ng kalusugan program. Mao ni siya ang ato ang primary outpatient benefit package. So, hinungdan nga pahimangno sa DOH nga sa tanan nga igo-igo lang ang kanon ug imnon o in moderation. Kini aron masiguro nga luwas ug malipayon na matag pamilya nga mosaulog sa Pasko ug mosugat sa bag-ong tuig. Ses kauban sa DOH ang uban pang ahensya sa gobyerno diha sa ilahang panawagan ug pasidaan sa publiko aro sa alang silang tinguha nga zero casualty kalabot sa firecracker nga paggamit sa firecracker ning Kapaskuhan ug sa New Year celebration. Kinaron dili na mosaka pa ang kaso sa mga nabuthan o na-injured tungod sa pabuto. Kalikayan nga mosaka pa kini sama na lang sa niaging tuig nga gikan sa nisaka og 50% itandi na sa niadtong December 2024 ngadto na sa January 2025. Ses
Dagang salamat, Fe Marie Dumabo.